yun, gawa na kibaw. Mamang gani. Pero ang ako bot pasagutan ng manager. Muna siya pagsamba. Ang atong mission diri sa kaligutan na. O sa siya sa na pagsamba. Sama ni Katoliko. Kanang ila ha. Ibe. Oh, Kung katulik ko, tambahon ta sa itong ginawa. Oh, niya. Kung ganina ta diri sa kuan. Ang Ginoo may mosambahan nimo, klaro ano imong kuan. Away na. Ang misyon nimo, ang Ginoo mosambahan nimo. Dili. Ito yung musamba sa Ginoo. Napangin na nun eh. Kita Dili, ang Ginoo tayo musamba na to. Kay Ginoo, masyawa may libre. Dili, kita may musimba sa iyaha. Aw, kita yung musimba. Aw, simba. O sa iyaha. Wait lang. Wala mo kanda. Samba niya. Hindi din. Kawag lang ako ni. Sige, Nato ba? Atong mission niya, musimba ta niya. Para asam sa na. Ayaw ba? Sunay dautan din eh. Sa ato ba, kung di ka musimba, Dito ka sa impyerno. Asam na lain sa nang isip. Kanang impyerno, asa man na dapit? Nasa pagkakaroon ni ko, manager. Ay kaning mata, ang kaning atong mata, bulag. Buta. Sa ato ba, di makita na itong impyerno? Di na to siya makita. Pero nagtuo ka na impyerno. Wala ka ko pero inig Kuha na to. inig batay ta na ta. Kung mamatay na ta, Dito nimo May bawaan. ang kanang duha. nindot yun natay mo balik nga namatay kung di hindi siya. Balik na para may bawaan yun na to ba nga? Kumpirmado ba? Kumpirmado yun nga, gikan dyan sa impyerno. Ano binagito ito magkasinabi pa. Guno na. Sa ato ba, yung mga noon, kung musimba ka, hinimba ka sa inyong kuan, tinuan, malangit ka. Ano na yung pasabot? Niya. Yeah. Kung gani mo musukan ka. Ato ka dito sa Muslim ka, hinimba yun ka. Kung tama, atlawa yung tigsimba. Berti. Huwag yung kaya absin. Mag-absent man. Impyerno, nakaano. O sa pasaros. Hindi mo lang gawin yun. Ako na po siyang gawi yun. Sanad na eh. Sa ato pa, kanina ako, kung musimba ka, ato kas langit. Kung di ka hinimba, Pero di lang ka. Kaning, Oo, saan yan? kung ba kay 50-50? Ako pa rin. Uy! Di lang na musimba. Mauna. Ako pa rin. Di lang musimba. Ano? Sigurado na di ka malangit ka. O saan pa may post doon taga Domingo ka musimba niya. Iman-iman ni Inferno lang nga po. Okay siguro. Pero hindi mo sa kipili, unsa man gratuha? Ano yun na? Sam ni ato lang diyo. Ay binuangan. Butan ta mato lang bis nagbirni. Oh, kaya di ka kasimba na. Saan na? Pinuhon dani nga ato panginabuhi tabla. Okay. Di na kita ni mga sinabutan. Pero bay. Sa imong tan-aw bay. Atong pangutan na. Pareha ta Pinoy. Di ba? Pareha Pinoy ka, Pinoy sa siya. Unsa may imong opinion, mudawat ba ka sa katarungan nga usa ang relihiyon sa hinungdan nga nagkabuwag-buwag ta? Kay kung hisgutan natong pagka-Pinoy, pareha raman ka. Kung wala pa tay relihiyon, usa kita Pinoy. Pero tungod sa relihiyon, diha ta nagkabuwag-buwag. Di ba? Kay Islam, sa Christian, ang Christian buwag para bagyod. Kay nay Katoliko, nabagay Iglesia ni Cristo imong ginganlan. Doon napagay saksi ni Jehovah. So muyon ka nga tungod sa relihiyon nagkabuwag-buwag ta diha dapita. Niya sa pagkaroon kaya ko napag-iusapot din dyan hindi sila sarsan. Iglesia ni Court. Nga ka na Iglesia ni Court. Napundar naman eh. Iglesia ni Bakubang. So dagan na kita Iglesia no? Na? So ang relihiyon may usa sa inyong tanong nga nagabuwag-buwag ta sa? Tato pa nito, yun ay ka na amigo nga kung di tayo nimba, may Inferno yun ha. 50-50. Pero ako'y paingnon, kung di man ka hinimba o hinimba,
murag ana rin yung kapaingon kay wam takibaw god kung asa ta paingon di na ba musimba ka o di Ako manager, wala pa yung kasabot ko. Manager, kumiras na to. Ang atong nakatunan. kanang ingon Kumbaga sa ako lang. nga kung matay ibalik ka pagabata kana dako puro pa yun nga murag 50% ka ibalik yun ka Kana bang dapat ka bata Niyagi ka Ikaw, ano matay. lang, may maringa namatay ka ba pero mo yung ka Kana di pa gina siya kumpirmado no. kaya pag ang ginimo isugbang Buenos dias mga bay. Welcome sa atong YouTube channel. Obserbahin ninyo. Diin magtuki-kili sa mga isyong saksak sinabi. Welcome ang tanan ninyong mga komento. Cause this is a free zone of our own public opinion. Bongski. Asa may imong ikasulti sa atong sitwasyon sa nangailing tuig. Sa aking tuig, dili to okay. Kadiyo to mga tayo katindas ng tuig. Ya karon, Karon tuig okay na. dili gyapon okay. Sa sunod tuig, Pero sa pamata mo okay na. sa sunod tuig, sa po na dili okay kaya na mga muslim. Ay, Miko, way unay. Gusto yung buga ni. Grabe ka na okay. Katong zombie ba? Sa atong zombie ba? Bora nung po. Nagsan na. Nya pa ko man. Ano sa mga yun? Pwede pa ko matututun. Lai. Hindi na ang tambak lagi. Kaya zombie. Oh. Ay na pagihan. Para nya og asa man ako mag prenatal ta mag buntis ang zombie mo. Dili man daw prenatal. Ha?
na po pare na po pare. Nasa training na. So, ano siya doon sa para sa training. Pagbuha ko kailangan ginamit. Ano yung buha doon sa kita yung training. Nasa na, maliwag.